Mandawi City, duha ang namatay sa aksidente nga naglambigit sa habal-habal ug prime mover. Napasok gayud ang motor sa ilawom sa truck sa disgrasya nakuhaan pa sa CCTV. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa kuha sa Mandawi City Command Center sa may Highway Seno, mabantayan ang prime mover sa innermost lane samtang ang motor sa tunga. Pag-abot sa eskina sa AS Fortuna, ang motor miaksyon padisilya o liko sa wala samtang palahos ang dakong truck. Babantayang ni untol ang prime mover dihang napasok ang motor sa ilawom na labay ang mga sakay niini. Gidala sa ospital ang driver nga si Jerry Boy Chavez, 48 anyos, ug pasahero niini nga si Jessa Biola, 26 anyos. Apan nakabsan sila sa kinabuhi. Sabog sa ang flyover, habog sa taas niya pag-aana niya. Bangga gid sila. Kabantay siya ng mura na ini paka sa kuan sa ilaw. Moto nga ni ka-brake siya, ni brake siya. Naglisod karon pagdawat ang pamilya sa aksidente nga gihulagway nilang kalit kaayo. Si Chavez, empleyado sa usa ka kompanya, apan mag-sideline og pamasahero magabii. Sideline yun niya ha. Mano lang pamnitis siyang naman po man estudyante. Kanang kamanghuran na po estudyante po man ang kamanghuran. Di sideline sa ginan niya. Usa-usad birthday karon siyang anak. Kanang kamanghuran oh. Nang i-held nila karong Domingo. Arestado ang driver sa prime mover nga mipasabot disgrasya ra gyud ang nahitabo. Sa kahabog sa iyang sakyanan, wa siya makakita sa motor nga mipidpid kaniya. Ambot lagi diin ka to sigikan kay diha na layo kabantay nga napasok ko sa ilawom. Kay way tao mo to yung disgrasya ayo likayan ta magalang iro kada pang tao. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.